Kining bahin sa atong pagsangyaw, ihatag sa Silver Jubilarians ang mga nagsaulog sa ika-25 katuig sa ilahang pagkapari. Uban ako nining maong grupo nga naordinahan niadtong 1994, 19 may kabuok ng mga pari, ug karon nagsaulog kami sa among Silver Jubilee. Busa kami ang gitahasan sa atong talahurong arsobispo sa paghatag niining bahin sa pagsangyaw. Ako ang natahasan sa paghatag og introduction o pasiuna sa mga topic sa mga musunod nga mga pagsangyaw. Kining maong bahin naghisgot kabahin sa evangelization. Ug unsa mangyod ang gikinahanglan aron ang atong pagsangyaw mamahimong epektibo. Una sa tanan, kini nagagikan sa Espiritu Santo ug dili iya sa tao. Nakinahanglan lamang nga kita abli ang atong kasing-kasing bukas sa lihok sa Espiritu Santo. Busa, nakinahanglan nga ang pagsangyaw magsugod sa personal nga kausaban sa tao. Diya sa atong pag-usab sa atong kaugalingon, kita maabli, mabukas sa lihok sa Espiritu Santo ug diha sa atong kasinatian sa kinabuhi nga espirituhanon atong masangyaw ang maayong balita, ang kalipay nga atong naangkon gikan ra usab sa lihok sa Espiritu Santo. Busa, ang kining maong segment magtuki sa personal integration. Gikan sa personal integration, ang pagsangyaw mukatap ngadto sa banay. Ikinahanglan ang banay nga maoy una nga makadawat o makadungog sa pagsangyaw. Tungod kay diha sa atong kalipay o pagmaya nga atong nadawat ang pulong sa Dios, ang una gyud nato nga sabwagan niini, ang una nato nga hatagan sa pagpaambit mao ang atong kabanay, ang kauban sa atong pamilya. Apan dili lang ta mag limit o nga kutob ra ta sa banay, kun dili ato sad nga ipakatap ngadto sa atong mas dako ug mas lapad nga katilingban. Busa, nining threefold or tulo ka ang-ang sa pagsabwag atong makita ang personal, ang family, ang banay, unya ang katilingban. Usa sa mga epektibo kaayo nga magsasabwag mao ang mga kabatan-unan. Ug gihatagan usab kini og gibug-aton nining atong pagsabwag, nining atong pagsangyaw. Tungod kay karong tuiga mao ang tuig sa mga batan-on. Ang mga batan-on dili lamang mga tao nga atong paambitan sa maayong balita, kundili sila mismo mao'y mamahimong mga misyonero ngadto sa katilingban. Ang hunahuna araba nato, ang bias nato sa batan-on mao nga sila kinahanglan nga sultihan. Sila kinahanglan badlungon. Nga sila kinahanglan maoy hatagan sa maayong balita. Apan hinumduman sad nato ang pulong sa atong Ginoo nga miingon siya, padayuna o paduula ang mga bata nga rikanako kay naa kanila ang gingharian sa Dios. Nasa ato pa, naa sa kasing-kasing sa matag bata ug batan-on ang kaabli sa pulong sa Dios. Muna nga dili nato sila i-underestimate. Kay daghan sa mga bata ug mga batan-on anaa ang kalunsay sa ilahang pagtuo. Usahay lang tungod sa atong attitudes dinhi sa atong pagkatigulang bakaha, sa atong pagka
sa puton, matabunan o dili na ma-appreciate. Busa, ato ning i-cultivate ug maron nato ang unsay naa sa mga bata ug sa mga batan-on nga naa ang lunsay nga pagtuo ug pagsalig. Kasagaran gud sa mga batan-on mawagtangan ug pagsalig tungod kay ang mga dagko usab nagpakita nga dili sila kasaligan. Busa kinahanglan nga kita magmalig-on sa atong kaugalingon labi na ang mga hamtong kay kita man ang gilantaw sa mga batan-on ug sa mga bata. Mao kini ang lintunganay sa giingon sa atong Ginoong Hesukristo, paduula ang mga bata nga rikanako kay anaa kanila ang gingharian sa langit.